Hi ka mga nice people, maayong buntag ania na usab ako para mag-vlog. So nga tong vlog karon ka mga nice people, moadto kita og market para mangumpra kita sa atong panginahanglanon sa kusina. So karon ka mga nice people, nagsakay na ko og tricycle no. So atong paggalabyan ang usa kada kong bakante nga pagahimuon kuno ni og McDonald's. So aduna na kitay McDonald's dinhi sa Baybay City. So naa natay bangko nga Metrobank. So atong paggalabyan karon ka mga nice people ang umaabot nga high in class nga hotel dinhi na usab sa atong syudad. So karon ka mga nice people mao ni ako dinhi nagaagi kay muadto ko sa akong suki sa karning baboy kay maadyo man ngadto kay maka-request man ko kung unsa ang akong paliton kung gusto na nga unod jud ang iyang ikahatag nako. So kining unod nga baboy ka mga nice people mao ni ang kanang akong kuhaan para maoy akong isubak sa akong mga gisadong utan. So tanawa ka mga nice people ang atbang sa akong palitanan nga karning baboy mao ang high in class nga umaabot nga hotel dinhi sa Baybay City. So ang nanag-ijaing ani mga inilang tao usab sa Baybay nga mga dato. So karon ka mga nice people atong paggalabyan karon ang Metro Gaisano. Miyerkules nga adlaw man karon adunay tabo dinhi karong adlaw kay ngadto ta mamalit og mga utanon og lagutmon og mga kanang mga tinda nga mga organic jud. So karon ka mga nice people paingon na tangad tuno atong tan-awon kung unsay og atong tan-awon kung unsay atong mga palit nga mga lagutmon og mga utanon kay mas barato ra ang presyo kaysa ngadto na sa sulod sa market. So karon ka mga nice people atong tan-awon kung unsay atong mapalit nga mga utanon og mga lagutmon. Okay ka mga nice people, ni anak kita sa tabuan miabot na ta. Okay, mamili na kita sa atong paliton nga mga utanon. Kana ako. Usa ka buok? Di ni gikan. Mangutana pa jud gikan. Kining iyan ni hinog na ni bisan dili ilo no. Gahapon man nagharap di kami mo harvest sa naghilaw kay. Ilhan man naghulog na kay. Ko anon po na pagpag. Lisod kay lisod. Lagi saon man ni namo pagpani. Oh. Dati ko yung anak, nakawiranan. Gamay ra magud mo daw. Hawiranan. Oh, man lagi hawiranan. Matusok. Ayaw kayong Lungi ra siguro na no. Oy. Di kay mag kana lang na ay simod. Bay kare. Duha. Kanang injog egg. Maybe. Sa inyo hapon nagikan? Oh. Usa ka tri ana? 270. Ito 70 na daidaan. Dili siya daan, hindi na naging kuluran. Dili na Dloy. Itlog na sa kan. Basilan. Island sa Julan. Unsa man nganong basilan man? Bot may tawag nila ana ma'am. Dagko nga manok ba? Na di siya mo lumlom. Sige ra sa itlog. Oo. Yan naman sa kuan. 270. Ang pagkaon ana mga dahon-dahon. Oh, organic jud na. Oh, organic. Pagka organic be mo palita kay organic. Itlog. Organic. Dili ni wa ni feeds nga kuan. Wa. Oh, maadyo ni. Ano ana mo og tahop ang 270 kuno ni ma'am. Organic kuno ni. 25 kilo. Ibutang lang sa karton tali. Way karton. Karton plastic ang ini ra. Oh, sige plastic lang. Usa ka tray ma'am. Oh. Kani 20 gapon. 20. O sige. O kani ang sili. Cheese. O kana pod. Nagpila man eh. Madyo ni kay limpyo. Kin
mo ni, ate? 20. Be, usa. Okay ka mga nice people, ug kadtong wala pa nakasabot kung unsang adlaw ang tabo diri sa Baybay City, mao ang adlawng Miyerkules ug ang Sabado. Daghang salamat sa iyong pagtan-aw, natunta nalingaw mo sa akong vlog today, ug see you around on my next vlog. Bye bye.